init ba? Uy. Tara diri makipagsubay ta sa latagaw. Kung paglatagaw mamigos, karon mo ato tas gawas kay magluto ta og itlog. Maglapuatag itlog mamigos gamit ang kainit sa adlaw, kainit sa panahon. Ato testingan mamigos makaluto ta. Kung si Buta pa nagluto og kanang crispy pata, ato suwayan mamigos ato itlog nga nilapuan. Ang uban mamigos nga content creator nagluto og itlog, pero kung ito'y laha ka ng mantika niya, tawagan na basta itlog na mantika. Milit kuan mamigos, atong buhaton magluto tag itlog nga lapuan gamit ang adlaw. Kasi nga na ito maluto ba mamigos. Naguban gani, nagluto gatdog, buwad, ato ang itlog ng nilapuan. Kasi nga na ito maluto ba. Naiinit mo kayong gawas. Init kayong gawas mamigos. So magbuwad mo ta sa adlaw. So kaon sa nakong kuan ito mamigos ang kaha rag tubig ug itlog atong gamiton. Usa na kabuk itlog dahil nabiling na mamigos. Tawa na napabinabiling itlog. Agoy usa na kabuk itlog nabilin mamigos. Semua niya itong dalhon ito. Tawon ito maluto pa. O kaha. Semua niya itong dalhon mamigos ito. Tapos gawas mamigos. Ay, talis ko. Ano mamigos? Tama na ito maluto pa mamigos. Init kayo. So, naman na sa itlog kanina mamigos. Tinita. Ayun. Utangan itong tubig. Tawa na tumuluto ba niya mamigos? Ito na silbiyaan. Balikon na ito siya mga iska oras maluto ba? Tawa na tumuluto ba? Atong butan din ang kamera diri kawas mamigos diri para makapokus ako an. 30 minutes later. Akong gi-check balik ang kaha mamigos og unsa nay sitwasyon sa maong itlog kung nibukal na ba ang tubig sa kainit. Ang hikap ang tubig mamigos og medyo init na gyud. Paabot na sa tag mga another 30 minutes mamigos. Tawon na to o maluto bagyo ang itlog. Ako ra siyang gatungan mamigos kay kuya kayo basi mudagan ng itlog mamigos unya mahimong piso mudagan unya ba. Di na to makita nga maluto ang itlog. Bitaw joke ra to mamigos. Atong tanawon mamigos og maluto bagyod siya. Unya paghikap na kog balik mamigos init na gyud ang kaha og ang itlog. Ang kaha mamigos. Aton nang tanawon nun kay 1 hour naman kapin. Atong tanawon og naluto na ba ang itlog. Luto na sir na kay init yun kayo niya. Init ang kaha, init ang tubig. Siyempre maluto siguro na maluto na sa itong itlog. Tawa na to mamigos. Atong i-check karon mamigos kung naluto na bang itlog. Oops. Dala mamigos. Luto na ng tubig init ba? Uy.
Init kayo mga amigas. Oo, amigas. Tanawa, init ang tubig. Gay. Inita eh. Luto na sa itlog. Lah. Init sa itlog mga amigas. Tanawan itong luto na ba? Hindihan mo na to. Ibog may biki. Tanawan itong itlog luto ba? Hina. Lah, init agad. Tanawan na to. Okay, init. Init. Ay. Okay. Ano to ba? Ablihan. Okay, naluto na yun mamigos. Ito mamigos, naluto ng itlog. Okay, kinit. Hinta eh. Init luto yun mamigos. Legit yun mamigos, naluto ng itlog ng ilupa. Hindi kayo, agay. Sinita. Amigos. Hindi kayo. Tawag amigos. Luto din ang itlog. Ilawan. Naluto din mga amigos. Sige luto kayo. Init kayo. Nih. Sama di nang maklawang itlog. Wala. Luto na mamigas ang itlog. Naluto siya mamigas sa init. Yawa eh. Sandaan ito rin. Tawag na. Tawag mo, luto na ba mo? Luto na ganun, kaon mga iring. Kita nung bastos sa kuwan. Hindi na. Hindi. Luto na ganun, kinikaon mo sila. Luto kinikaon sila. Si Buta. Daan sa Buta. Ito na mamigas. Ito yung puso na itong kaha dito. Kita yung inita eh. Ito yung puso na. Gidit yun mamigas. Wala eh. Sus, inita. Okay. Inikin kaha. Yay. Manatag luto mamigas.